Aron pagdasig sa taga Olango Island, Lapu-Lapu City, Mayor Ahong Chan adto magpabakuna sa iyang second dose sa Sinovac vaccine sa isla apan napo na lang ka mga Sinovac vaccine ang available karon sa isla. Si Luan Meron Dina sa report. Pasado alas 2 karong hapon, gibakunahan na sa iyang second dose sa Sinovac vaccine si Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan. Sa Santa Rosa Community Hospital, tuyo nga nagpabakuna ang mayor aron pagdasig sa mga taga-isla nga magpabakuna na. Base sa data sa Local Vaccination Operations Center sa Dakbayan, menos ra kaayo ang mga na-master listed nga mga taga-isla ug 980 pa lang ka mga taga-Olango Island ang nabakunahan. Apan ang pagbakuna sa mayor kaganiha nahimo lang unang ceremonial uban ang pipila ka mga barangay kapitan kay karong adlaw napo na lang ka doses sa Sinovac vaccine ang nahabiling supply sa isla. Nakita na to on the record by per barangays no na ang mainland tag-as kay percentage sa vaccination. So diri sa Olango is very low no. So siyempre kulang lang siguro sa pagpasabot na to nila na once ma-vaccinated sa luwastan. Maka-encourage si Mayor na magpa-register ang mga taga-Olango no, o katong mga taga-islands para ma-master listed na to sila sa vaccination. Bahala na pa sila kapabakuna but at least master listed na sila, naguwan na lang sila sa ilang schedule. Gibutyag ni Attorney James Saison, Deputy sa Local Vaccination Operations Center, nga sa pagkakaroon, di pa sila makasiguro kung kanusa maabot ang dugang supply sa Sinovac ug AstraZeneca. Gani sukad gahapon, temporaryong gisiradan ang duha ka mga satellite vaccination sites sa Barangay Gunob ug Agos. Hinuon karong Biyernes, magsugod na ang Pfizer vaccination sa Hoops Dome. Karon, if gusto sila magpabakuna, mapupusan sila diri sa mainland because of kanang handling issues na to sa vaccine, kaya delicate man na to ang available na vaccine karon. But once na po yung mag-supply no, nga katong other vaccines, nga mga brand, supplyan na po na to balik ang Olango. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.